Kaliya nga. Kuanon pa nimo di ilang iba. Oo, lain jud baho bitaw. No, napay duwaan din oh. Lain jud siya baho. Unsa ni siya nga lugar nga ri? Ang katuig tag sa tusa? Tagnos. Dili man to dito, bunga man to. Ambo, asa? Basta. Din man dapit aw na pay balay oh. Kana ba balay? Ha? Balay ba na oh? Ato dito mo rin, putoy daghang napatay siguro matikas. Okay tong nangatabunan kini din hina. Kuno nimo. Wala nila gikuan. Wani kubkob. Lay grabe gyud ay kakuan mo oh. Ay balay nga wa mao sa o. No? Yagian lang na siya diha. Ay balay. Unsa man na siya sapa? La oy na. Kana din na may nagtigan siguro sa buhawi kana. Na. Kabawan. Kunya. Ano na delikado? No. Kani nga nila may mga balay ni dinhi dapis daplinlin. Kani. Ay balay din ni. Ang kani lagi kani. Napa ni balay diha? Grabe di. Pag agi na to dinhi ang ato tapadong sa panahon dinhi man agi diya. Gaya sabti kani ato gitindugan paningan ni tao.